The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Following our customary procedure, ikinahanglan ang atong paghingalan, pagkumpisal sa atong mga saang ato sa tubangan sa Dios aron kita malimpyuhan. We will be cleansed of all our sins, so to prepare ourselves academically to concentrate on the teaching of the Word of God. But for you, unbeliever, the issue you're facing is not confession, but faith on the Lord Jesus Christ. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Therefore, let us pray. Let us pray. Lord, please use me as your instrument to touch others' lives. Help me not to be concerned about what title I hold, but instead that my life might show others your grace. Heavenly Father, we thank you for the privilege of making use of this opportunity once again sa among pagtapok na usab in obedience to your word. We are living here in this country nga diin ang mga balaod sa divine establishment mao'y nagasustenir sa kagawasan sa pagsimba, to assimilate the Word of God and again be given the opportunity of accelerating in our advance to maturity, realizing the most fantastic things that life has to offer, both now and forever. So, may we be challenged to concentrate on these critical things, that our advance and glorification of thee might be completed in the time allotted for us in this life. May God the Holy Spirit enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Mayong hapon o adlaw kaninyo sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. As we continue in our spiritual momentum, we are here once again. Nasa mayong panglawas, I hope you are. Askil, sanag ang atong pangisip. Gipabuhi pa kita. Kining tanan tungod o gumikan lamang sa kaluoy, gugma, kortesiya, o grasya sa Dios, which we do not deserve, we do not earn, nor work for. Kay kining tanan, grasya man. Karon sa atong pagpadayon, sa atong paghisgot, atong hisgutan kining bahin sa Old Signature, kinaiyang makasasala. Ania nagatapot kini sa tibuok lawas sa tanang tao. Human kita mapahiri sa salang orihinal ni danog ni iba. Ug sugod niadto, from that very moment kita natakdan o napahiran ni ining maong kinaiyang makasasala. Human kita we were imputed Adam's original sin, gidugangan pagyud sa kinaiyang makasasala. The old sin nature. Okay? Ang tibuok silda sa atong lawas gikan sa kinatumyan sa atong buhok ngadto
kinatumyan sa atong lapalapa na puno kini sa kinaiyang makasasala. Old sin nature. So, okay, mangutana ko nimo. Nahibaw ka ba nganok nga kita makasa? Do you know why we sin? Kini gumikan kaya naalagi tayo kinaiyang makasasala. Ato kining nadawat gikan ni Adan, ang una tang amahan. Ang tanang tao, anaa niini, nga kinaiyang makasasala. When you were born, sa imong himugso, you were born physically alive. Tinood, na tao ka, nahimugso ka, buhi, physical. You were given a body, gihatagan ka og lawas, and you were given a soul, kalag. Sa diha nga ikaw mihimo og desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, diha ka pa niya ng imong lawas, ana ka pa ay kalag. But then, niya nang higayon nga imong gidawat si Ginoong Hesukristo, gidugangan na kanang imong lawas o kalag, dugangan na sa human spirit, tawhanon nga espiritu. This is what we call being a trichotomos. Mao kanay termino diha, trichotomos. Ang usa ka tawo nga trichotomos na narabitawangan nga tri, tulo. Lawas, kalag, og tawhanong espiritu. You have a human spirit, and in that human spirit, God the Holy Spirit has come and indwelt you. Okay? Ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, ang tanang sakop sa Balang Trinidad, nagapuyo sa matag magtutuo. Ka mga magtutuo kang Ginoong Kristo, nagapuyo sila sa atong lawas. Kung ikaw magtutuo. This sets up a tremendous battle because tungod kay as a Christian sa imong pagkakristohanon, anaa kanay God, the Holy Spirit, nga nagapuyo diha kanimo sa sulod nimo versus ang atbang nini maong imong kinayang masala nga naapod na usab diha sa imong lawas. So, usa kini ka gubat. This is a battle nga atubangon sa matag Kristohanon. It took me over a year before I found the answer. Ingon nga usa ka bagong Kristohanon, I didn't know what to do. Wa gyud ko mahibaw sa una ko pagbuhat unsay buhaton nako. I did not realize that there was a problem-solving device with regard to my sin nature. Wa gyud ko masayod niadto nga naa di ay kasulbaran, solusyon niining suliran nga kinaiyang makasasala nga niya sa atong lawas. So it took me a year before I found the answer. Now, I did not even understand that I had a sin nature. Daghan man yun ang masayod nga naa di ay tay kinaiyang makasasala nga naa dihaning tapot na sa atong lawas. Matud pa sa Roma 8:8, they that are in the flesh cannot please God. Sila nga naa diha sa kinaiyang makasasala, dili sila makapahimuot sa Dios. Romans 13:14 commands, put on the Lord Jesus Christ and make no provision for the flesh to fulfill the lusts thereof. Romans 6:12 nagasulti usab, do not let sin reign in your mortal body, that you should obey it and the lusts thereof. Kaya ang Biblia nagahisgot bahin sa atong kinaiya makasasala. Kinaiya nga makasasala, the flesh. Kaya ang Galatia 5:17 nagaingon, the flesh wars against the spirit. Ang kinaiya makasasala
nakigkumbati, batok sa Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo batok sa kinay mga sala. And these are contrary one to the other, that you cannot do the things that you should. Galatians 5:16 tells us, "This I say then, walk in the Spirit, and you will not fulfill the lusts of the flesh." Unya, naa kita'y mando. Gimanduan kita sa Dios diha sa Efeso 5:18. Nga ang matag Kristohanon, kinahanglan makasabot niini. Kining sulti dinhi, be filled with the Spirit and do not be drunk with wine. Kinahanglan ka magpapuno sa Espiritu Santo. Ayaw paghubog pinaagi sa bino. In other words, if you want to be excessive about something, get excessive about the Holy Spirit in your life. Now this sets up a critical question for the believer. How do I control my old sin nature? Unsaon man ako pag dumala niini, pagkontrolar niini, and keep the Holy Spirit in control of my life instead? Unsaon man ako? Now, ang tubag niini, mao ang paggamit sa duha sa problem-solving device sa Dios. Sa di ko pa ihatag nimo ni kining maong problem-solving device, buot ko nga imo masabdan nga ingon nga sa Kristohanon, anaa ka pa'y kinaiyang magasala nga that has not been taken away. Dili pa namuwa. You will only lose it when you die. Mora na higayon nga muwa kanimo. And then go to heaven and get the resurrection body without a sin nature. Pulihan manggod kining atong lawas sa panahon sa pagkabanhaw sa tanang mga magtutuo. Pulihan kining atong lawas nga madugta, mamatay, o lawas nga binanhaw, resurrection body. Without the sin nature na, wala na ang kinayang magasasala. You must not be ignorant of this, or Satan will use it to discourage you. Nga diskurahion ka ni Satanas and make you feel guilty. Mubati ka og pagkasadan. Mao ka nang isulti ni Satanas kanimo. You are a sinner. You are a slob. You are no good. Wa ka hinungdan. Mao ka na iyang isulti diha kanimo. Tanawon sa nabuhat nimo. See what you did? If you are a Christian, you wouldn't do that. So why don't you just stop this Christian routine? Ano isulti ni Satanas diha nimo? This type of thinking is ridiculous. Because all Christians sin. Kitang tanan nga mga magtutuo, makasala. So how can you control this desire to sin? How can you control this sin nature? Sao man yung pagkontrolar kining kinaiyang mga sala when it tempts you to sin? Sa dihang ikaw tintalon sa pagbuhat og sala. So, gikinahanglan nga imong masabtan o makatunan ang Salmo 32:5 ug 1 John 1:9 nga mao kana ang pagpauntol nimo gikan sa gawas sa imong pagpakasa ug musod pagbalik sa dapit nga mao ang puloy-anan sa mga magtotoo, the royal palace nga mao ginganlan nato og divine dynasty. By the way, dunay upat kamatang sa lusts. Ang lusts, L-U-S-T, mao kini mga panghibog. Ang panghibog o pangandoy, panghibog na lang itong gamiton. Ang una niining lust, upat man kini ka klase, mao ang materialism lust. Panghibog kini sa pag-angkon og mga bahandi. This is materialism.
Ang ikaduha na matang ni ining lust o panghibog mao ang power, gahom. Panghibog kini nga makaangkon og gahom. Ikatulo, approbation, panghibog sa pag-angkon o pagdaig sa mga tao. May daigon ka sa mga tao. Impress sila nimo. They are really murag na ibog yun nimo. Na ibog. Daigon ka. Mao kana ang ikato nga matang sa lust. Ikaupat, mo ang sexual. Panghibog sa pakikilawas. So mo kining upat ka matang sa mga panghibog. Bahin sa materialism. Ang Mateo 6:19 nagasulti, "Do not lay up treasures upon earth, where moth and rust doth corrupt, and where thieves break through and steal." And verse 20, "But lay up treasures in heaven." Tiguma ang mga bahandi alang didto sa langit, dili ang dinhi sa kalibutan. Ang 1 Timoteo 6:10 usab nagasulti diha. Paminaw. 1 Timothy 6:10, "For the love of money is the root of all kinds of evil, which while some coveted after, they have erred from the faith and pierced themselves through with many sorrows." Oh, by the way, kining 1 Timoteo 6:10 is the most misquoted verse. Kay ay abi nilang pagsabot niini nga ang kwarta kuno, ang salapi kuno, mao ang root of all evil. Dili. Sayop kana. In the interpretation here, to quote this verse, it is for the love of money is the root of all kinds of evil. The love. Kaya ang bahandi, ang salapi, dili man ka na dautan. Grasya ka nang hinatag sa Dios. So mao ka na emphasize din the love of money. Dili kay money is the root of all evil. That's why kiningingan lang nato og mga humanists, relativists, or capitalists misinterpret that to be rich is evil. Mao kanilang pagtuo. They want distribution of wealth like what the US government is promoting. Distribution of wealth. Noon, atong gipanginaot nga kini mawa na kini. Karon nga panahon na. Now, ang gahom sa ug kamatayon gibungkag kini didto sa krus samtang nagabitay si Ginoong Hesukristo. Presenting the gospel to a lost and dying world is the most powerful wealth. Now, President Johnson, by the way, initiated and started the fight against poverty. So, gikinahanglan kining mga butanga nga atong masabtan. Ubahin sa kinayang makasala. Mao kini ang rebel within. This is the rebel within, the old nature. Even in Romans 7:15, the Word of God says, "For that which I do not understand. For I am not doing what I'm supposed to do. And who I'm supposed to do, and what I'm supposed to do, I do not do." Muragon ning nagsulti sa Visayan. Kung unsa gani ang buot nako nga buhaton, dili ko mabuhat. Ug kadtong dili nako buot buhaton, mao akong gibuhat. Mao nang ang Romans 7:15 naga-emphasize nini. "For that which I do not understand. For I am not
doing what I'm supposed to do. And what I'm supposed to do, I do not do. And Romans 7:17 also nagasulti. So now, no longer am I the one doing it, but sin. Ang sin diha mong kinaiyang makasala, which indwells us. Nga naa sa atong lawas. Ang kinaiyang makasala, nakapadayon kini sa pagtintal sa kalag sa matag magtotoo nga muribilde batok sa Dios. It always continuously attempts the soul of every believer to rebel against God. But tuod, ang kinay makasala cannot make us sin. Dili kini makapabuhat na tugsa. Temptation is not sin, by the way. Atong klarohon ni, nga ang tentasyon dili sala. Ang kinayang makasala, usa lang kini sa tinubdan sa tentasyon. It is only the source of temptation. Ang atong kaugalingong kabubuton, our volition or free will, mao kini ang tinubdan sa personal nga mga sa. Now, mangutana ko nimo, when do you as a believer sin? When do you sin? The answer, only when you choose to succumb to the inner tempter do you, believer, sin. Maura ka na, panahon na nga ikaw makasa. Ang tentasyon, balikon ko, dili sala. Ang pagsakom o pagsanong nimo, buhat nimo sa maong tentasyon, when you choose to succumb to the inner tempter, ikaw makasala. Every person born into the human race possesses kinaiyang makasala. Nakanas 1 Pedro 2:22, Roma 3:23. Kinsa ang tanan sakop sa kaliwatan sa tao anaa ning kinaiyang makasala except one. Kinsa man kini? Si Ginoong Jesucristo ra ang wala ni ining maong sala. Now, okay, what is our common objective or goal as believers? I hope na sayo na kanini. The common objective or goal of every believer is to reach spiritual maturity. What's the other name for spiritual maturity? Capacity for life, for love, for happiness, even for suffering. Na kay katakos nining tanan. Mao kana ang atong tumong ingon nga mga magtotoo. Unsaon na to pagkambot kini? Pinagi sa spiritual momentum, pagtuon sa pulong sa Dios sa on a daily basis. Nganong adlaw-adlaw man yun. Mangutana ka tingali. Grabe naman po na adlaw-adlaw ka magtuon sa pulong sa Dios. Anaa ka na, mando ka na. Sa 2 Pedro 3:18, 2 Peter 3:18. But grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. Aron ikaw unsa tubo espirituhanon. On a daily basis, kakita mo kaon pog material food on a daily basis. So ay kuno pagkaon once in a week. Kas ara ka kaon sa usa ka semana unsay may tabo sa imong lawas atong tan-awon. Unsa? Mao na giingon sa akong amigo, buhi pero niwang. Okay? Niwang ka niya na kaya wala man kay energy. Maupod ka na sa atong kalag. Ikinahanglan ang pagpakaon sa atong kalag on a daily basis. Pagtuon, pagkaton sa kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. Mao ka ng kalanon. Matthew 4:4, man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. So, mao ka ng atong tumong ingon nga mga magtotoo. Kaysa diha nga ikaw nagatubo
o natural. Dili ka man makatubo o espirituhanon kung wala ka magapuyo diya sa gahom sa Dios nga gitawag nato plan of God or protocol plan of God o Christian way of life or divine atmosphere. Kung anaa ka diha sa sulod, you are as good as God is good. Mao ka na ang buti pasabot niya na nga ikaw waay sala. So posible di ay nga ang usa ka magtuo mahimo nga kinabuhi siya nga way sa sakto. Husto gyud. Ana ay paagi ang Dios nga ikaw limpyo, linis, wa kay sa imong pagpuyo diha sa sud sa gahom sa Dios. The divine sphere which is the power sphere kana dapit sa gahom sa Dios. O you are as good as God is good kung anaki sa ikaw sa sulod. Kaya nga no, you are free from any sin. Nya, ikaw samtang buhat ka diha sa pagka-Kristohanon, imong mga buluhaton, tulumanon, kanang mga buhata mao na gitawag og divine good. Kay duha man kaklase sa mga binuhatan, human good, tawhanon nga buhat, and divine good, ang Dios nun nga buhat. Ang divine good is analogous to gold, silver, precious stones. Mao kanang divine good. Non-combustible, dili kini masunog. Apan kung ikaw nagabuhat og buluhaton nga Kristohanon og tuwa ka sa gawas sa gahom sa Dios, kung tuwa ka gawas, bisag unsa kamayo kanang maayo ha is only human good. O gikumparar kana sa kogon, kahoy ug dagami nga dili madawat sa Dios. The only good that is acceptable by God is divine good. Kay iya ka ng good gumikan sa imong paggamit sa pulong sa Dios, sa imong paglihok, pagbuhat niya na. So mao kana ang diferensya. You can either perform divine good or human good. Now, gi-presume nato nga ang usa ka magtotoo nga hamtong na nakaagi siya or pass the 8 momentum tests. Inomdom ka sa 8 momentum tests. That believer is grace-oriented na. Nahiluna na kana siya sa grasya. Grace-oriented. Siya nang agalon sa mga detalyes kinabuhi. Inay siya mahimong ulipon. Anaa na siya relaxed mental attitude. Pagkakalmado na niya. He knows the 3 categories of love. Unsa man tong 3 categories of love? Love for God the Father, ang una. Ikaduha, love for right man, right woman. Ang ikatulo, love for all mankind. So, that believer is the object of divine blessings in time. Sa ako nang hisgutan sa kaniyantong sesyon nato nga sa dihang nagatubo na espirituhanon sa ang usa ka magtotoo, makakabot na siya sa stage of maturity, the capacity stage, then he is now the object, the target of divine blessings in time. Naginganlan nato escrow blessings. That is the reason why si Satanas ug ang mga demonyo labihan gyud nilang pagkasuko, dang kasina nimo nga sa ka magtutuong nagatubo. See? Wa may pagtagad kini sa Satanas ug mga demonyo niadtong mga magtutuong nga wa tubo. Kay gipresume na nila nga nasakop na nila sa ilang kampo sa mga pildero, the loser groups. Although, kini silang mga magtutuo, luwas. Why bali ka na, dili ka na importante. Luwas lang sila, apan ang ilang pagkaluwas ng pagkakristuhanon,
miserable. Kaya nga no, tungod kay wa man sila'y pagtagad, pagtuon, gahin o higayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan kining mga magtutuo nga nagatubo, nakakabot na yun sa pagkahamtong, mao kini sila ang target na karon sa divine blessings, the escrow blessings nga gikan sa Dios. Kini sila, Satanas o mga demonyo, nagakagot sila mga ngipon. As God's arch enemy, Satan tries to distract believers from growing in doctrine. Mao na nga, disturbuhon ka, babagan ka, hatagan yung paagi nila nga, maundang ka sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Aron dili ka makatubo, kay kung tubo ka na, unsa, ikaw naman ang target sa divine blessings. Nga si Satanas o mga demonyo, wa magyud sila'y wa sila'y hope, wa sila'y paglaom niya na. We should remember that Satan is goal-oriented. Na siya tumong. His goal is to prevent unbelievers from believing in Christ and to distract believers from growing in doctrine. Why? Tungod kay siya miserable. Misery loves unsa? Company. Mao kanay prinsipyo. Misery loves company. Satan and his demons are headed for the lake of fire. Mao ra man ilang destino. Matthew 25:41, the lake of fire was created for the devil and his angels. And since misery loves company, the devil tries within his power to prevent people to hear the gospel and believe in Christ. Mao kana ang iyang tumong, ang iyang goal. And for the believer, ingon nimo nga magtutuo, kung magtutuo ka man, siya si Satanas distracts you from studying doctrine. Pangitaan yung kaniyang paagi nga ikaw mahunong sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Aron di ka makatubo. Gikinahanglan atong masayran kini mga butang. Now, sa laing bahin, ang matag magtutuo, anaan niya ng kaugalingong kabubuton. Volition or free will. Now, mahimo nga siya, dili siya buot nga magatubo spiritualon. He may want to grow spiritually or he may not. Iya ka ng option. Iya ka ng kapilian. He may want to get plugged into doctrine and eventually reach spiritual maturity, or ignore doctrine and get miserable because he reaches reversionism. Ato ka ng angay giyong batayan. Remember the memory aid for reversionism and its 8 stages? Una niini, reaction, distraction. Ikaduha, frantic search for happiness. Ikatulo, unsa? Operation Boomerang. Mo sumbalik na nimo. Number 4, emotional revolt of the soul. Ang emosyonal nga pagrebelde sa imong kalag. Number 5, locked in negative volition. Nasirhan na yun, locked in ang imong pagka-negatibo na yun sa pagtuon sa pulong sa Dios. Number 6, mao ang blackout of the soul. Dili lang kay brown out, kundi blackout. Nanay pagkangit-ngit, pagkangiob sa imong kalag. Gumikan sa pagka-empty nimo sa pulong sa Dios. Ang ikapito, mao ang scar tissue of the soul. Nanay uwat. Uwat, ang uwat gahi. Gumikan ka na sa pagka-negatibo, unya nahimong uwat na ka na, diha sa imong kalag. Ang hiskot kita sa imong kalag. Ug ang ikawaw, mao ang reverse process, reversionism, nga balintan. Nahibaw ka na ang paggamit nimo sa
mag-drive ka, mo reverse, pagpaatras. So ang tanan atras na. Mo kini ang stages of reversionism. Talking about reversionism, it maligns God in several ways. Number one, it rejects His food. Unsa mang food? Bible doctrine, pulong sa Dios. Ug ang ikaduha, it refuses His blessings. Nagabalibad, nagasalikway siya sa mga panalangin sa Dios. Mura ba na siya nag-ingon og, do not disturb me with my misery. I do not want blessings. Sama sa usa ka tawo nga nag-ingon yana. Ato lang himuag analogy. Please do not disturb my misery. I don't want your blessings. Murag sama nga nag-ingon siya niya. Now God has for every believer without exception immeasurable, incomparable blessings, dili ikatandi. Moreover, He desires to pour them out unrestrainedly. Okay, God is in the business of promoting, in the business of giving out His word. Iyang mga tambag, mga mando, mga saad. Neglect and rejection of Bible doctrine destroys the whole package. Ang usa ka magtotoo in reversionism is blasphemous. Nagpasipala siya. So, mura lagi siyang nagaingon. In effect, murag nagaingon siya, I don't want your blessings, Lord. I don't want your wealth. I don't want your success or your prosperity. I don't want my right man or right woman. I don't want a glorious social life. I don't want a life with meaning, purpose, and definition. I don't want spiritual power. Don't interfere in my life. I'll do it my way. A miserable and lousy way. Sama ra siya nag-iingon sa Diyos niini. Actually, there are two ways that a believer could choose from. Ako naman ang gisgutan kaniyan to. Unsa maning two ways, duha ka mga pagi. Number one, live and learn. Mao kini pagis tao. Live, pag ginabuhi, and learn. Unya, katuni. Okay? Inon talang, sabi ni Saya. Kinabuhia, unya, katuni. Live and learn. That is man. Or, niya ipagi sa Diyos, learn and live. Katuni una, unya, kinabuhia. That's God's way. Of course, everyone wants to be happy. But we must face the issue. By what means will you seek that happiness? Kay most people nowadays seek happiness based on the wrong things in life. You know, the road to super grace and ultra super grace via the daily function of grace apparatus for perception. Mao ka na ang pagi sa Diyos. The path of reversed priorities, seeking happiness and success apart from Bible doctrine, paagi ka na sa tao. Busa, ang Diyos nagasulti ka na to, pili. Use your volition. Kanang volition or free will nga, akong gihatag kanimo. Scripture declares God in this manner loved the world, that He gave His only born Son, that anyone believing in Him may not for God sent not His Son into the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already,
to the cross, He died for the sins of the people. He removed the barrier between man and God so that man can step across into his life by trusting in Christ as Savior. Therefore, as you sit here with your eyes closed, to assure yourselves you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire. Becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently, and that is the decision to trust in Christ as your Savior. To believe that He died on the cross for your sins, that's the only thing that you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You can't do anything. In response to the question, sir, what must I do to be saved? The answer came back, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly. We ask that you will open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them, for we ask it in Christ's name. Amen.